Hello guys, welcome to my vlog. Laktaw din. Kalayo kayo ng tugot. Dito, di ba murag dito mas bilya Consuelo sa inyo? Dito basak, basak naman noon. Ang dagat ron, nilagapak ni. Nagapak ang tuwa. Yaw. Di yun yan ay atong gisakyan ba? Untol-untol ni ron. Amo ni karang kuha sa Tanawa lang daan ang salog ko. Wala nga ni, labi na dagat ron nilag. Diha mo na ngay kay dong. Dagat na, dagat. Kuha man kayo bound. Gusto mo pa dagkong baw. Oh, lukso-lukso ka reha. Mungkin nasa ta. Nasa kulay tikas mo. Laom pero jalo-jalo. Kami guys, humala na mo og hangin has. So among pukot di area pa. Yeah. Smile. Picture ta, picture. Pa ikaw kuan ka dong. Ikaw na lang dong, kay ako na lang magdoon. Nay tumong-kumong. Naarabay ko. First come, first serve. Ay. Wah. Ingon ko pa. Bapa nga. May paghihulugan ni may pag-ibutang lasan ni nato ngari. Ayo pikasin. Ayo wala. May hangin. Kaya dili mabira. May hangin nga ni. Kunita man niya ikukan. Lisod jud yung mga gwapo kay magtanap. Ay, tatong sa kabal, di ba? Smile. Hangin. Tugnaw na taan eh. Yung mga tigas ano na. Dinaw kayo ang dagat guys. Dagom. Kajak papi hapon. Na, nagpuna ng puko. Sa turay. Ang turay yo. Ay pa. Berabay. Nagtakam. Parupot. Lamay kami yan. Oy, nagpisay. Parupot. Oh, ano? Tabangi dong. Aram madali. Awan na. Wow, ano pa na niya? Darama. Awan na dyan. Awan na. Kitang bukog. Rambukog. Hindi kaya nakuha pa na. Siyo ba no? Manday na. Yan lo. Oh, meron magkama oh. Ayaw din. Ako lang. Muro ka mag Kadako. Wala mo. Jackpot. Kapa. Mura din. Di na ko mo area, oy. Mura ako. Hindi magturay. Lisod yun, yung nervyoso. Di ko nang kaatong konsen.
sakto tong pag-ariya. Tira man na to. Pwede may daan ko, may daan. Na. Kita magkilaw ha. Iya, butal kayo. Mga ano? Kaingan dyan butal katang namukot ka ba? Ay, pagwato. Damuan yun. Damuan niya lang kayo. Muni ba niya? Pwede siya sa mag-ariya. Oo. Oh, naman. Asa nang isda? Ayop. Ganda. Oh, bira. Ayat ito ka mo uli oy. Dira sa. Sayo pa. Vincent. Oy. Pong. Ya unay kuray damo. Tidak, sabang. Kani ano? Foto. Dapaw parot foto. Dapaw parot ko. Ta natagak na usa ka parot pot. Oy, ito. Yen kadak na. So mo na imong kuha guys, na jackpatan kaduha ang taan na mo oh, puno among building. Puno. Puno pa sa iyakan. Puno. Libre ng sudan ron. So mauna among kuha guys. Damo kayo. Ako pang hugasan akong gihuwad niya guys. Oh. Kuan kanang kinason. Oh. Dagko kayo guys. Oh, damo kayo. Damo na ako lang akong hugasan. Lagsim na kay sabaw. So hugasan pa guys aron malimpyo. Hugasan. Gagmay crabs oh. Libre lang sudan guys. Yaka ra ko diri ah. Nagyaka. Kanawa guys. Oh. Si shells. Magsit. Buang-buang.
Tanawa guys. Oh, nagkaog tungo. Oh, mura na doon. Pagay. So, pauli. Diyan na guys, pauli na nagat yung mintas. Diyan na doon na sa mga live pa sila.